Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, taliwa ning pabili nato sa MGCQ status o Modified General Community Quarantine. Nagpabilin sab ang auhag na stay at home alang sa atong mga kabataan. Sama sab sa atong mga senior citizens. Maghisgot ang mga kapuso sa mga kabataan unsang gyud risgo nga ilang makuha, mataptan sila niining maong sakit ug unsa ang angayang treatment alang kanila. Subay nini mga kapuso, punto medical ta. Makauban nato karong buntaga, pediatrician o pediatric infectious disease specialist Dr. Jonathan Lim. Good morning, Doc. Good morning, Nick, o good morning sa ato ang mga kapusong na silang panimalay. So, maayong buntag. Daghan kayong salamat, Doc, sa pag-uban kanamo karong buntaga, Doc. Unsa may risgo di ay sa mga bata, Doc, nganong gikinahanglan man nga papunduhon gyud gihapon nato ni sila sa mga Pinoy-anan o maglikay gyud sa paggawas-gawas. Okay, lately kita manggutag nga medyo ni us-us ang kaso nato diri sa region, no, Region 7, which is good. Pero di manggud pasabot nga wala na tay problema sa COVID nga virus. So ang risgo manggud ana sa bata kung muguwa, pwede sila matakdan, pag uli nila makatakod yapon sila sa ilahang mga kauban sa panimalay. Dok, magkuan ta ning mga sa mga bata nga nagpundo sa balay o donara sila sa balay pero gi-encourage ba gyud gihapon nato, Dok, ang pagsulob gyud og masks alang kanila? Yeah. Ang kanang face mask manggod importante gyud na siya, no. Durant actually 3 W's, no, and I think nakadungog na siya ito mga tagapagpaminaw karon og mga nasa ilang panimalay na 3 W's mo nang wear your mask, wash hands, o watch your distance, no. So required gyud na siya mosuot og mask apan sa mga bata manggod kasagara mo ingon tag katong minus og 2 anyos, dili na to ipapusuot og mask kung manglakaw manggani kay maglisod manggod sila ingon nga dili sila kaginhawa, no, or kung naluubid na to ang ilahang mga strap, di sila kareklamo kay less than 2 years old. But katong 2 anyos pa sa kang kabaw na mo ingon nga huot ra akong maskara ngana, no, at least pwede gid sila pasuot og maskara. Actually kinahanglan magmaskara. So 2 years old below nga dili pa kayo makaistorya, Dok, di na lang sa gyud nato pasulobon. Although naiuban nga mosuot, pwede ra man gyapon to, dili siya mandatory. Sa mga na-handle ninyo, Doc, dinhi sa Cebu nga mga kaso, Doc, kumusta man ang mga bata nga nataptan sa COVID-19? So far, good for us mga pediatricians, no, mga doktor sa bata, medyo mild kasagara ang mga kaso, no. Although naagyo tay mga kaso gyud nga grabe-grabe nga naabot sa kabuuan sa ospital, naasad gyud noon. Pero kasagara mild or walay symptoms, and usually ang mga kauban sa panimalay ang nag-positive o natakdan ang mga bata. Kung mga bata, Doc, mag-exhibit og mga flu-like symptoms, basin tungod sa change sa weather condition, Doc, unsa ang mapag-distinguish sa parents ani kung kani kuyaw na ni ato na ipatest, ang ngayon ba ipatest for COVID or ani lang na ipabili lang una sa balay for home remedies lang, Doc? Okay. So that's a very good question actually, no, kay daghan kong pasyente manawag, mag-Viber, mag-text unsay buhaton, kinagilanat lagi nagunsa. So if naamoy bata sa balay, no, o bisag dili bata, no, bisag kinsa sa balay nga nagigibati, no, whether pangapoy sa lawas, hilanat, kay non-specific manggod ang simptomas, murag trangkaso, no, murag dengue, pareho gid ana, hilanat, sakit sa tunlan, labad sa panakit sa lawas, ubo, sipon, no. So dili gid siya ingon nga kung naa kaning simptomas COVID na siya. But karon manggod sa ingon sa mga doktor is we usually say it is COVID unless proven otherwise tungod kay daghang kaso. So kung hitabo nga adunay gipamati ang usa ka tawo sa panimalay, isolate yun na siya dayon diretso. Probably after 2 days or 3 days kung magpadayon ang gibati, magpa-check na gyud na siya. Hisgot ang mga statistics nato, Doc, diri sa kuan, Doc. Kumusta man kumpara sa atong gidaghanon gyud sa overall number of cases? Ang porsyento, Dok, doon may mahatag ang mga figures sa amoa sa mga bata nga nataptan sa COVID-19. So matotal, we are talking mga 20,000 siguro ka pasyente, no, sa tibok rehiyon. Sa kaning 20,000, kung i-base nimo sa iyang datos sa DOH, kung 20 anyos pa na og mga 2,000 siguro na ka pasyente ang na-positive og COVID. No, so 2,000, but again kasagaraan na mild ra gyud hinoon. Dok, how do we handle mga psychological nga epekto sa mga bata gumikan aning kahadlok sa COVID-19? Yeah, that's a very good question, good, no. Kaya ato lagi is we don't appreciate these kids, abi natog okay na mga bata sa balay, pero may not realizing stressful pod na nila, no, and they don't say it manggo di man sultion good nag-stress nako, but of course with all of this news coming out, whether it's in social media or TV, no, makita gid sila sa mga
nag-PPE nga tao, mga tao ng ospital, yung ana, no? So, ma-stress out yun ang bata actually. So, there's also psychological effect. So, ang ato lang yun is isip ginikanan, no? Isip mga kauban sa panimalay, we have to spend more time with the kids, more quality time, no? Istoryahan sila unsa ilang mga gipanghuna-huna, no, para at least maalibyo nato kung unsa ilang mga negative thinking. And even if karon nga nagsugod nag school online, it's also stressful, no, na ako'y mga pasyente nga moingon ang ginikanan nga ang mga bata magbuka nila tubangan gyud sa kaning ilang screen kay wa may kaistorya, naminaw man sila, no, but di sila anad kay ang bata kabaw na ka dagdagan gyud na ang tiil og ang ilang huna. But what they are doing is naglingkod lang naminaw, so they get to become sleepy and it's also very stressful for them. Karong panahon na, Dr. Jonathan, may us-us naman atong mga kaso, hopefully magpadayon. Di gyapon angayang mo kumpiyansa, Doc? Yeah, so far, cross fingers, no? Kahit the past 3 weeks siguro, medyo ni us-us ang kaso. So hopefully, masige na ni ka-us-us. But dili gyud na assurance, kay sama sa ubang naso, nakita nato, maski sa Europe, nga ni us-us sila, ni sugod na pong daghan karon. So di gyud ta kasulti kung ahata pa doong ani. Finally, Doc, imong mensahe sa atong mga kabataan, mga ginikanan, nagtanaw nato ron. So, i-remind lang mo nako, no, na importante gyud ang manghugas og kamot permi with sabon and tubig, no, and if you don't have ng alcohol nga 70%, and of course wear your mask, especially ang mga dagko ang mga gawas sa balay, and also of course social distancing. And for the parents, remember lang yun, mga bata lang yun are there, but take care of them nga they are also stressed sa kaning ato ang panahon karon. So dili ra kita dagko ang na-stress, but apil ang mga bata basig wala sila kabaw silang gibati. So spend more time lang yun talking to them para lang yun nga mahibalaan nato kung naabay nagbother nila o wala. So kana lang yun so far. Alright, magpasalamat pida ko sa mga inputs karong buntaga. Thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntaga, Dr. Jonathan Lim. Thank you. Thank you, Doc.